Maghiusa kita, pagsimba, pagday, nining Santos nga Eucharistia. Ihatod kaninyo sa Paul Lines o GMA Regional TV. Maigsuon ani ana kita sa ikaupat nga Domingo sa Adbyento ug ang katapusang simana sa atong pagpangandam alang sa kasaulugan sa pagkatao sa atong manunubos. Hinaut unta nga taliwala sa atong nagkadaiyang buluhaton ato sabunta gahinan og panahon ang pag-andam sa luna diha sa atong mga kasing-kasing ang bililhunggasa nga atong ikahatag sa atong Mesiyas sa Pasko. Og sa dili pa kita magsugod sa Santos nga Eucharistia, mga liupo sa kita sa atong Ginoo alang sa proseso sa kanonisasyon sa Halangdong Teofilo Kamomot. Makagagahom o kanunay nga buhing Diyos. Ang imong grasya ug ang gugma alang kanimo mao ang naghimo sa imong alagad, Teofilo Kamomot. Sa paghalad sa iyang kinabuhi diha sa pag-alagad kanimo isip pari ug obispo. Usa ka kinabuhi sa pagdumili sa kaugalingon. Makanunayon sa pag-ampo ug maghihatagon sa gugma alang sa kabus ug sa mga nanginahanglan. Itugot nga ang iyang mga hiyas maghatag sa tanan ug makanunayong panig-ingnan ug makita sa simbahan nga angay siyang ibayaw sa kadungkanan sa mga alta. Isip timaan sa imong kaayo alang sa pagpasidungog nining imong alagad. Papaubsanon kaming mga liupo kanimo nga imong itugot kanamo kining among kipangayo. Nining bahina sa hilom atong ibungat ang grasya nga atong pangayoon. Sa ngalan ni Jesucristo among Ginoo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Diyos hangtod sa kahangturan. Amen. Simbahon tang Dios nga Mesiyas kinsa sa kanunay nagauban kanato. Ug ato sa bihalad ang atong tagsa-tagsa kakatuyuan lakip na kining mosunod nga mga pangamuyo.
Sa ngalan samahan, ug sa anak, ug sa Espiritu Santo. Ang grasya sa tong Ginoong Hesukristo, ug ang gugma sa Dios, ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Mga igsoon kuduhan ni Kristo, aniya na kita karon sa ikaupat nga Domingo sa Adbiento. Mga igsoon, maghinulsol kita sa atong mga sala, aron maandam kita sa pagsaulog sa santos nga misa. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagahom sa tanan, ug kaninyo mga igsoon, nga nakalapas ako dako uyamot, sa huna-huna, sa pulong ug sa buhat, ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton, kay akong sala, akong dakong sala. Busa nangamoy ako kang Santa Maria, kanunayng ulay, sa tanang mga anghel ug mga santos, ug kaninyo mga igsoon, aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan, ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-on unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Ginoo, pinaagi sa pagpahibalo sa anghel, nasayod kami sa pagkahimong tao ni Kristo, imong anak. Ibubo ang imong grasya sa among mga kasing-kasing, o pinaagi sa iyang pagpasakit o pagpakamatay sa krus. Dada kami nganha sa himaya sa iyang pagkabanhaw. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimog sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Misulti pag-usab ang Ginoo kang Akas. Pangayog milagro sa imong Ginoong Dios. Bisag kini adto sa kinahiladman sa Siol o sa kinatumyan sa langit. Apan miingon si Akas, dili ako mangayo ug dili ko sulayan ang Ginoo. Og miingon si Isayas, busa pamati o banay ni David, dili pa ba igo ang imong pagsamok sa mga tao, nga imo naman usab nga samukon ang Dios? Busa ang Ginoo gayud, muhatag kanimog timaan, og kini mao ang usa ka batan-ong dalaga, manamkon, og moanak, og usa ka lalaki, og nganlan siyag, Emmanuel. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos.
siyang hari sa himaya. Pasudla ang Ginoo, kay siyang hari sa himaya. Sa Ginoo ang yutaw ang iyang kapuno, ang kalibutan ug sila nga nagpuyo niini. Kay iya kining gitukod ibabaw sa kadagatan, ug iya kining gibuhat ibabaw sa kasubaan. Masudla ang Ginoo, kay siya ang hari sa himaya. Kinsay makatunga sa bukid sa Ginoo, o kinsay makabarog sa iyang balaang dapit. Siya kansang makamot, walay mga sala, kansang kasing-kasing malinis. Siya nga wala magtinguha sa mga butang nga makawang. Pasudla ang Ginoo, kay siya ang hari sa himaya. Makadawat siya og panalangin gikan sa Ginoo. Ganti gikan sa Dios nga iyang maluluwas. Mao kini ang kaliwat nga nangita kaniya, nga nangita sa naong sa Dios ni Jacob. Pasudla ang Ginoo, kay siya ang hari sa himaya. Pasudla ang Ginoo, kay siya ang hari sa himaya. Ang sinugdanan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Roma. Gikan kang Pablo nga ulipo ni Kristo Jesus, gipili pagkaapostol o gitawag sa Dios aron magwali sa maayong balita. Ang maayong balita dugay nang gisaad sa Dios pinaagi sa iyang mga propeta o gisulat diha sa balaang kasulatan. Mahitungod kini sa iyang anak, ang atong Ginoong Hesukristo, sa iyang pagkatao, kaliwat siya ni David. Sa iyang espirituhanong pagkabalaan, gipadayag siya nga anak sa Dios, uban sa dakong gahom, pinaagi sa iyang pagkabanhaw. Pinaagi kaniya, og tungod sa iyang ngalan, gihatagan ako sa Dios, og katungod sa pagkaapostol, aron pagkabig sa tanang katawhan, aron mutuo sila og mutuman. Lakip kamo nga anaa sa Roma, nga gitawag sa Dios aron maiya ni Hesukristo. Busa gisulatan ko kamong tanan diha sa Roma, nga gihigugma o gitawag sa Dios aron mahimong iyang katawhan. Hatagan unta kamo grasya og kalinaw sa Dios nga atong Amahan og sa Ginoong Hesukristo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos.
ginumana kaninyo. Kinutlogikan sa Ebanghelyo, sumala ni San Mateo. Mao kini ang kaagi sa pagkatao ni Hesus Kristo. Ang iyang inahan nga si Maria sinayura ni Jose. Apan sa wala pa sila magtipon, nakamatikod si Maria nga nagsabak siya sa lalang sa Espiritu Santo. Si Jose nga iyang pamanhonon, tao nga matarong. Apan dili siya buot nga pakaulawan niya si Maria atubangan sa mga tao. Busa naglaraw siya sa pagpakigbulag kaniya sa hilom. Samtang naghuna-huna siya niini, mipakita kaniya ang usa ka anghel sa Ginoo, pinaagi sa damgo ug miingon. Jose, kaliwat ni David, ayaw kahadlok pagpangasakwa ka Maria, kay ang iyang gisabak lalang sa Espiritu Santo. Manganak siyag batang lalaki, ug nganli siyag Jesus, kay luwason niya ang iyang katawhan sa ilang mga sala. O kining tanan nahitabo, aron matuman ang giingon sa Ginoo, pinaagi sa propeta. Ang usa ka babaeng ulay magmabdos, ug moanak og lalaki, ug nganlan siyag Emmanuel, nga sa ato pa ang Dios, ania uban kanato. Busa sa pagmata ni Jose, gituman niya ang gisugo sa anghel o gipangasawa niya si Maria. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Maayong adlaw kanatong tanan. Matud pa sa usa ka sikat nga writer nga si C.S. Lewis, you cannot go back and change the beginning, but you can start where you are and decide the ending. Nga sa ato pa, dili ka pwedeng mobalik sa sinugdanan o truhon nimo ang sinugdanan. Apan, pwede ka nga magsugod kung asa ka karon ug imong buhaton kung unsa ang umaabot. Ako na hinumdom sa gisulti sa usa ka pari. Gikuha niya ang usa ka botelya og soft drinks, unya iya kining giuyog-uyog pag-ayo. Ug nangutana siya sa katawhan, unsa may mahitabo kung ako kining ablihan karon sa inyong atubangan? Unya ang mga tawo miingon, mubuto Father, unya muawas ang sulod sa botelya. Mga igsoon ko ni Kristo, aniya nakita karon sa ikaupat nga Domingo sa Adviento. Ug ang atong ebanghelyo karon, sumala ni San Mateo, naghisgot sa pagpahibalo ni San Jose sa kahimtang sa sinayura niya nga si Maria. Mga igsoon ko ni Kristo, diha sa atong balaang kasulatan, adunay duha ka version sa pagpahibalo mahitungod sa pagpanamkon ni Santa Maria. Una, sa Ebanghelyo ni San Lucas, kundiin usa ka anghel miadto kang Maria, mipabalo kaniya nga siya manamkon sa lalang sa Espiritu Santo. Ug karon sa Ebanghelyo ni San Mateo, ang anghel mipahibalo kang Jose pinaagi sa usa ka damgo. Mga igsoon ko ni Kristo, kung atong sabton ang duha ka panghitabo, unsa may atong makatunan? Alang sa usa ka dalaga, nasayod siya nga kung manamkon siya nga walay bana, automatic na kini nga life sentence. Batuon siya hangtod sa kamatayon. Apan, sa iyang pagkadawat sa mensahe sa anghel, iya kining gipamalandungan, gibutang sa iyang kasing-kasing, gisalig sa Ginoo, o giapil sa iyahang pag-ampo. Mary pondered everything in her heart. Alang kang Jose usab, ang babae nga iyahang minyuonon,
iyang nasayran nga mabdos ug dili siya ang amahan. Apan imbis nga muriak siya dayon, siya na malandong, nagampo ug unsay iyahang buhaton. Ug unya siya gitabangan sa anghel. Mga igsoon ko ni Kristo, sama kang Maria, sama kang Jose, adunay panahon sa atong kinabuhi nga sama og tay-ugon ang atong mga kalibutan. Kanang dili ka masayod kung unsaon nimo pagriak. Pero kung atong himuong sumbanan si Jose ug si Maria, pwede ug ato kining pamalandungan. Kung sa panahon nga adunay mga problema, kung sa panahon nga adunay mga suliran sa atong kinabuhi, dili kita muriak dayon o kawad-an o gana o kawad-an o espiritu. Kung dili sama kang Maria, sama kang Jose, ato kining pamalandungan, Ginoo, unsa ang imong mensahe mahitungod niining tanan. Ang soft drinks, kung imong tay-ugon pag-ayo, ug imong ablihan dayon, kini muawas ug mausik. Busa, nang inahanglan kini imong ibutang sa kadiyot, let it settle down and wait for a while. And then, ana pa ka makainom niini og tarong ug imong matilawan kung unsa ang kalami niini. Karong panahon na mga igsoon, panahon sa Adbyento. Kining Adbyento, panahon sa grasya. Apan, kining grasya sa atong Ginoo, maglisod-sulod sa atong tagsa-tagsa ka mga kinabuhi kung kita puno kayo sa atong kaugalingon. Sama sa usa ka baso. Kung kini puno og tubig, dili na kini mabutangan pa og pwedeng ikasulod. Busa, karong panahon sa Adbyento, kita ginahatagan og upat ka semana sa pagpangandam og pagkuha usab og something sa atong kaugalingon ug paghatag niini ngadto sa uban aron nga ang grasya sa Ginoo makasulod sa atong kinabuhi. Ug kining pagkuha og something ug paghatag sa uban pwede kaayo nga atong sugdan diha sa atong tagsa-tagsa ka mga pamilya. Aduna urat ko to istorya mahitungod sa managtiayon nga nagbinungulay o naglisod sila kung kinsa ang unang mosulti o kinsa ang magpaubos. Busa panahon sa misa de Gallo, naanad man ang iyang bana nga pukawon siya sa iyang asawa kada alas 4 sa kadlawon aron siya makasimba. Pero naglibog siya. Kay dili man siya makasulti sa iyang asawa tungod lagay sa pride. Unsa iyang gibuhat? Nagkuha siya og sticky notepad. Iyang gisuwatan. Pukawa ko alas 4 sa kadlawon kay buot ako mosimba sa misa de Gallo. Iya kining gipapilit sa tubangan sa higdaanan sa iyang asawa. Pagkaugma, nakamata siya nga hayag naman ang panahon kay nabuntagan naman siya. Pero niyang sukua kay ngano nga wala siya pukawa sa iyang asawa. Pagbangon niya, nakakita siya og sticky notepad diha atubangan sa iyang higdaanan nga nagsulat, alas 4 na, mata na diha aron makasimba ka. Pagkapait gayud kung atong palabihon ang pride sa atong tagsa-tagsa ka mga kinabuhi. Busa mga igsuon, karong panahon sa Adbyento, kita ginaauhag, take away something from yourself and give it to others. O kini pwede natong sugdan sama sa banay ni Maria ug ni Jose diha sa atong pamilya, diha sa atong paghatag og something sa atong pamilya. Matud pa, adunay usa ka tawo nang utana kang Mother Teresa. Mother Teresa, unsay akong buhaton aron ako makakontribute sa world peace? And then Mother Teresa mingon kaniya, go home and love your family. By then, you can contribute to world peace. Mga igsoon ko ni Kristo, aniya na kita karon sa ikaupat nga Domingo sa Adbyento, atong tan-awon kining atong kandila upat na ang nagsiga. Buot ipasabot, hapit na ang Pasko.
Kini atong sugdan sa atong panaghinatagay diha sa pamilya. Kuhaan nato og gamay ang atong kaugalingon ug ihatag sa uban. And always remember, you cannot go back and change the beginning. But you can always start where you are now and know the ending. Amen. Palihog manindog ug atong ipadayag ang atong pagtuo. Nagatuo kami sa usa ka Dios, ang Amahan, ang makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang mga makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, si Hesukristo ang bugtong anak sa Dios. Gianak sa Amahan sa wala pay katuigan. Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag. Matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod. Ianak dili binuhat, usag ka kinaiya sa Amahan. Pinaagi kaniya na nga himo ang tanan. Tungod ka nato mga tawag alang sa atong kaluwasan, mi kanaog siya gikan sa langit. Salalang sa Espiritu Santo, nahimo siya maing lawas, gikan ni Maria nga ulay, ug nahimong tao. Tungod ka nato, gilansang siya sa krus sa sugo ni Poncio Pilato. Nagaanto siya namatay ug gilubong. Sa ikatulong adlaw, nabanhaw siya, aron matuman ang kasulatan. Misa ka siya sa langit, ug nagalingkod sa tuo sa Amahan. Mubalik siya nga mahimayaon, aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay, ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo ug magahatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa Amahan ug sa Anak, dungan sa Amahan ug sa Anak, gisimba siya ug gihimaya, ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa ka santos, katoliko ug apostoliko nga simbahan. Nagayla kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay ug sa kinabuhi sa umabot nga kalibutan. Amen. Mga igsuon, mag-aampo kita ngadto sa Dios nga manluluwas. Isalig ta kaniya ang tanan tang panginahanglan ug sa tanang katawhan ug moingon kita. Ginoo, pataling hugi ang among mga pag-ampo. Ginoo, pataling hugi ang among mga pag-ampo. Alang sa mga pangulo sa atong simbahan, nga malipayon ug mahigugmaon unta sila, nga magsangyaw sa mensahe ni Kristo ngadto sa tanang katawhan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, pataling hugi ang among mga pag-ampo. Alang sa mga nangulo sa kanasuran, labi na dinhi sa atong nasod, nga sa tiunay nga pagpangalagad, malikayan unta nila ang korupsyon o kriminalidad. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, pataling hugi ang among mga pag-ampo. Alang kanatong tanan, ilabi na ang mga ginikanan, nga sa kanunay, maminaw kita sa giya sa Espiritu Santo sa mataghimo nato og desisyon sa atong kinabuhi. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, pataling hugi ang among mga pag-ampo. Nga isipon unta nga takos ug mapuslanon alang kanato, nga ang halangdon Teofilo Camumot ug si Blessed James Alberione, SSP, ang founder sa Pauline Family, mabayaw na sa altar sa mga santos. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, pataling hugi ang among mga pag-ampo. Alang sa mga matuuhong nangamatay, nga madawat na nila ang hingpit nga kaluwasan nga gisaad sa Dios. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, pataling hugi ang among mga pag-ampo. Mag-ampo kita karon nga unta masumpo na sa hingpit ang COVID-19. Orasyo Emperata. Maluluyon ug mapuangurong Amahan. Panalip di kami batok sa COVID-19 nga nakahasol ug nakakutlo sa daghang kinabuhi. Naghangyo kami kanimo karon nga imo kaming sud-ungon uban sa gugma
ug sa maalimon mong kamot. Wag tanga ang among kahadlok sa sakit ug kamatayon. Bag-uha ang among paglaom, ug lig-una ang among pagtuo. Nagaampo kami nga imong giyahan sila nagitahasan sa pagpangita ug tambal alang nining pandemya ug sa pagpakgang sa pagkuyanap niini. Nagapasalamat kami kanimo sa mga bakuna nga napalambo pinaagi sa paggiya sa imong mga kamot. Panalangini ang among mga paningkamot sa paggamit nining mga bakuna aron sa pagtapos sa pandemya dinhi sa among nasod. Nagaampo kami kanila nga nagbudlay alang sa maayong panglawas, nga unta mangalagad sila sa mga masakiton uban sa katakos ug puangon. Ihatag kanila ang kalantip sa pangisip, maayong panglawas, kalig-on sa kakuhan ug panalipod batok nining pandemya. Nagaampo kami alang niadtong mga natakbuyan, nga mahiuli unta dayon ang ilang maayong panglawas. Panalipdis sila nga nag-alima kanila. Ihatag ang pahulayng dayon ngadto kanila nga nangamatay. Ihatag kanamo ang grasya nining panahon sa pagsulay, sa pagbudlay alang sa kayuhan sa tanan, ug sa pagtabang sa tanan nga nanginahanglan. Ang amo untang kahingawa ug kaluoy sa usag-usa, magmalig-on kanamo sa paglabang nining krisis, ug magtultol kanamo ngadto sa kausaban ug kabalaan. Ihatag kanamo kining tanan pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kanturan. Amen. Nagadangop kami sa imong panalipod o balaan nga inahan sa Dios. Ayaw kawanga ang among pangamuyo dinhi sa among mga panginahanglan. Hinunua, luwasa kami kanunay gikan sa tanang dautan, o mahimayaon ug bulahan nga Berhen Maria. Maria, kaayuhan sa masakiton, iampo mo kami. San Jose, iampo mo kami. San Rafael Arcangel, iampo mo kami. San Roque, iampo mo kami. San Pablo Apostol, iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, iampo mo kami. San Pedro Calungsod, iampo mo kami. Mahigugmaong Dios, ihatag kanamo ang imong anak. Diha kaniya matuman ang tanan namong mga pangandoy, kay siya ang among Ginoo ug manunubos. Amen.
Mga igsuon, pag-ampo kamo, aron ang akong inyong sakripisyo, dawaton ta sa Dios Amahan, makagahom sa tanan. Dawatan ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg ug paghimaya sa iyang ngalan, ug alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, ang Espiritu Santo nga nagpuno sa grasya kang Maria Santissima, magsantos unta niining mga gasa nga aniya sa imong altar. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang ginumana kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay og matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Kay iyang nagsingabot nga pag-anhi kitagna sa tanang mga propeta, uban sa gugmang dili matukib. Gimatuto siya sa inahan nga ulay. Gisangyaw siya ni Juan nga magbubunyag o gipaila siya diha sa pag-abot na niya. Siya ang nagpuno kanamo sa kalipay, samtang nangandam kami pagsaulog sa iyang pagkatao, aron inigabot niya, iya kaming makaplagan nga nagtukaw diha sa pag-ampo, tugob ang among mga kasing-kasing sa kahinangop ug pagdaig. Ug busa uban sa mga anghel sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa. Aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan. Mipasalamat kanimo. Mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a. Kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako.
Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niningpan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kami giisip nga angayan nga muatubang ug mualagad kanimo. Himuwa nga kami nga mga lawat sa lawas sa dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuwa nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco among Papa, ni Jose Palma among Arsobispo, ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw silaw ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan. Himuwa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, og diha kaniya. Gihatangan na kanimo makagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Karon mag-ampo kita sa Amahan, atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang daotan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahali kay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo, among manunubos.
Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaniniyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaniniyo. Ayaw tanawang among mga sala, kundili ang pagsalik sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, maanaa kaninyo. Pinausab kaninyo. Karon atong ipakita ang timaan sa atong panaginigsuonay, panagdait. Kini mo ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ang lawas ni Kristo. Amen. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental. Umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw, ug gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Magampo kita. O Diyos nga makagahom sa tanan, nakalawat na namo ang pagsalig sa katubsan ng dayon, samtang nagkaduol na ang pangilin sa kaluwasan, magdugang usab unta ang among pagtuo o gugma sa pagsaulog sa Pasko sa pagkatao sa imong anak. Kini among ipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Hinaot nga pinaagi niya itong santos nga misa, pinaagi sa atong sakripisyo o pagampo, kamo karon nga mga masakiton nga naa sa mga hospital o nga naa sa inyong tagsa-tagsa ka mga panimalay, kahatagan o kahupayan, pinaagi sa grasya sa Ginoo. Pagampo alang sa masakiton. Langit nung Amahan, gidawat sa imong anak ang kasakit o kamatayon sa krus, aron itudlo ang bertod sa pailob diha sa kasakitan. Dungga ang pangamuyo nga among gihalad alang sa masakiton.
Hinaot nga ang mga nagantos tungod sa sakit o balatian, makaamgo nga gipili sila aron mahimong santos, ug nga ang ilang kasakit na iusa sa kasakit ni Kristo alang sa kaluwasan sa kalibutan. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maigsoon sa dili pa nato tapuson ang atong kasaulugan ato sa ipaabot ang atong mga pasalamat sa atong Mass Presider, si Reverend Father Jose Conson from the Order of the Skulls Agustinians. Salamat sa St. Joseph Choral from Tabunok. Sa atong mga lectors ug technical crew, ug kaniyong tanan daghan kayong salamat. Ug sa makausap pa, nanawagan gihapon kita, niatong gustong mutabang, palihog, e-deposito lang ang inyong donasyon sa Security Bank ubos sa account name, the Provincial Superior of the Pious Society of the Daughters of St. Paul, account number 0181-00551-6001. Daghang salamat ug maayong adlaw nga Domingo kaninyong tanan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasa kanimo. Ug manalangin kaninyo ang Dios nga makaagahom sa tanan, ang Amahan ug ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad ng santos nga misa, dadaan ninyo kanunay ang gugma ug kalinaw ni Kristo. Salamat